o labi na gyud sa atong pagpaminaw sa buhing pulong sa Dios. Salamat usab sa balang espiritu nga nagagiya nagauban sa panahon sa atong pagampo mga igsoon. O ang atong pagahisgutan karon anaa sa Galacia ah 1 Galacia 1 kapitulo 1 bersikulo 13 paingon sa 15. Apan mga igsoon, hold lang sa mangayo na kita giyas sa balaang espiritu. Magampo ta labing gamahanan nga Dios ang amahan, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa malampuson nga pagpadangat sa among pagampo. Salamat sa imong balaang espiritu nga nagauban, nagatudlo sa among pagampo o sa among pagpaminaw karon sa imong pulong, among pagampo. Lord, nga ang imong balaang espiritu ang mag-aandam sa among mga kasing-kasing. Ug gunahon na Ginoo. Lord, ipabati kanamo ang labas ng mga pulong nga maghatag kini dakong impact sa among mga kinabuhi Ginoo. Lord, gamita lamang ako nga imong instrumento Ginoo. Ug padayon Lord, namoy ampo ang maayo nga koneksyon sa matag usa Ginoo. Lord, bisan pa man sa mga kasikas sa palibot, bisan pa man sa among mga gipangunahuna, among pagampo amahan nga dili kami matugaw o makatutok kami sa tabang sa imong gahom. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen. Okay mga igsoon, Galacia kapitulo 1 bersikulo 13 paingon sa 15 nagkanayon. Nasayran na ninyo ang akong pagkinabuhi kaniadto. Mainiton ako sa tinuohan sa mga Hudyo o gilutos ko sa walay ko kaluoy ang simbahan sa Dios o gihimo ko ang tanan aron paglaglag niini. Labaw ako kamatinumanon sa tinuohan sa mga Hudyo kaysa kadaghanan sa mga Hudyo nga akong kaedad. Labi pagayod akong mainiton sa pagsunod sa mga gikabiling pagtulunan o pamatasan sa atong mga katigulangan. Apan ang Dios tungod sa iyang grasya nagpili kanako sa wala pa gani ako matawo ug nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. So mao kana ang pulong sa Dios ginamit ang iyang alagad nga si Apostol Pablo mo igsoon aron atong pag-aambitan niining kagabhion. So ang context nini mga igsoon nga si Pablo iyang gipabarog ang kamatuoran nga siya tinawag sa Dios, gigamhan sa Dios o gikaluy-an o gibag-o sa Dios. Nga mga igsoon agig dipinsa kini sa mga mini nga mga magtutudlo nga nakasagol sa ilang panon mga igsoon. Ayha dayon ni nasulti ang verse 13 nagsulti una si Pablo giniyahan sa balang espiritu may tungod sa maayong balita nga iyang dala nga nadawat niya dili ni gikan sa tao kundi ang Dios mismo, ang Ginoong Hesus mismo mao ang nagpadayag kaniya. So makita nato no ang mga tinguha no sa wala pa ni nabasa, wala pa ni naabot na verse, makita nato ang tinguha gayud ni Pablo nga siya kahimut-an sa Dios dili sa tao o sa iyang kagalingon no. Wala siya naningkamot nga mosikat no. Ang maningkamot nga mosikat ang iyang kagalingon dili siya matawag nga sulugoon ni Kristo mga igsoon. Kaya ang sulugoon ni Kristo walay lain nga ipasikat o ipabantog kung dili si Kristo lang. So mention diri sa 1 Thessalonica chapter 2 verse 4, nagwali kami kay napamatud-an sa Dios nga kapiyalan kami sa maayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tao kundi sa Dios nga nagsusi sa atong mga kasing-kasing. So muna ang giingon ni Pablo no. O klaro diha nga ang gospel nga iyang nadawat not from man or make by man. Wala ni gikan dili ni gikan sa tao or gibinuhat sa tao kundi ang Ginoong Hesus mismo ang nagpadayag kaniya. So ang atong title ni kagabion sa atong mensahe pagpabarog sa kamatuoran. Isip mga matinud-anon nga nangalagad sa atong sovereign nga hari no ipabarog nato ang kamatuoran gikan sa Dios. Ang gospel sa walay likod-likod, lipod-lipod no.
sama sa giingon ni Pablo, no, sa Galacia 1:20, matuod kini akong gisulat ug nasayod ang Dios nga wala ako mamakak. So ipabarog ang kamatuoran kung unsa siya sa una, unsa ang dati niya nga pagkatao. Ug muna atong unang punto, pagsaysay sa daang pagkatao. No? Nga siya sa una nagigbatok sa Dios, siya sa una mainiton sa iyang tinuohan, sa iyang pagtulunan, sa mga pamatasan ng iyang napanunod. Siya usa ka faith defender, zealous sa iyang gituhan sa una. Andam siya mo pasakit, mo dagmal, mo patay tungod kay nangigi siya nga naay lain nga pagtulunan nga maabot, no? Gani na basa nato nga gilutos niya sa walay kaluoy ang simbahan, no? Pinahirapan ang tudo sa Tagalog pa ug sa English kanang word nga torture, no? Na makita nato sa daghan kaayo nga verse sa Acts or sa buhat na si Pablo grabe gyud, gigubot niya ang simbahan, gipaniksik ang mga kabalayan kana iyang mogi na iyang kalaki, pandakpon niya tanan nga mga magtotoo ug balhugon sa bilangguan, no? Wala niya lungis paglutos ang mga tawo nga nagsunod sa sakto nga dalan, no? Gipangdakop, gipangbilanggo, no? O kay abi niya nga mo na iyang otoridad, katungdanan pagbuhat kutob sa iyang mahimo aron pakigbatukan ang mga katawhan nga nagdala sa ngalan ni Ginoo Hesus. So una iyang gituohan mga igsoon, abi niya nga naa siya sa insakto nga katungod, nakasubay siya sa insakto nga dalan, no? Grabe gyud sa verse 11 sa buhat 22 giingon diri sa makadaghan gipakastigo ko sila didto sa mga sinaguga ug gipugos pagpabiya sa ilang pagtuo, no? Dako kayo nga akong kasuko nga tungod nini gigukod ko pa sila hangtod sa syudad sa laing nasod. So bisan tuwa na nakagawas na sa nasod, iya paging gigukod, ingana siya ka mainiton, ingana siya ka madasigon. Saksi gani siya, no, sa pagpatay miuyon siya, no? Sa pagpatay kang Esteban nga magtotoo, no? Gihimo niya ang tanan aron sila laglagon, tanang abilidad, tanang resources gigamit niya, tanang paagi, strategy, oh, by force, by killing, no? Aron lang muundang sa ilang pagtuo, mubiya sa ilang pagtuo, no? Apan mga igsoon padayon nga lig-ong mibarog ang simbahan, no? Kay ang pulong sa Dios, no, dili gina siya mausab. Ang Mateo 16:18 giingnan niya si Pedro nga dinhi nining bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Bisan ang kamatayon, no, lig-ong gitukod sa lig-ong pundasyon nga mao si Kristo. Ang buot mulaglag, no, siya na hinuon ang malaglag kung magpabilin siyang mubangga, no, sa lig-on nga simbahan nga may lig-ong pundasyon. So muna atong pundasyon mga igsoon, unsa man ang atong mga kasinatian, unsa man ang atong mga kalisdanan, lig-on ang pundasyon nga atong gitukuran diha kang Kristo Hesus, no? Kay kung makasinati kita og bisan unsa, sama nga gibati ni Ginoong Hesus ang atong gibati. Sama sa pag-ingon ni Kristo sa panahon nga si Pablo sa ulo pa, no? Grabe ang pangsakit sa mga katawhan, mga magtotoo. Si Ginoong Hesus miingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako. So ang pagbati, no, nga kita nga mga alagad sa panahon nga kita sakiton, sa panahon nga kita masakitan, ang Dios nibati usab. Ang Dios nato adunay pagbati, no? Dili siya pareha sa mga hari, mga presidente nga kung kita adunay mga kasinatian dili sila makabati nga ang Dios mahingawa, masakitan, no? Sama sa amahan, no? Atong na-mention na atong nabasahan nga sama siya sa amahan nga nagkugos sa anak, no? Masakitan kung adunay mapasakit sa iyang anak. So muna mga igsoon ang fellowship, no, gusto ni Pablo nga gun-ubon, no, ang panaghiusa nato sa espiritu sama sa atong prayer meeting,
no? Pag ang pagtuo, ang pamatasan sa mga kastahan, gusto, gunubon, bungkagon ni Pablo ang atong pagsimba sa Dios, sa ilang present ang pagsimba nila sa Dios, tago-tago no tungod sa mga paglutos nga gibuhat ni Pablo. Ang pagtinabangay sa buhat sa Dios ug sa pagbuhat sa kabut-on sa Dios no, gusto gyud niya gunubon apan pabiling nagbarog nga lig-on ug gani midaghan no, midaghan na hinuon ang mga kastahanon kay nagkatibulaag, daghan na hinuong mga katawhan nga ilang nasangyawan no, bisan gipaningkamutan nga laglagon dili lang si Pablo no, kundi daghan pa ug hangtod sa atong panahon karon daghan ang gusto moguba, mubungkag no sa ato sa main church nato no, sa Mambuaya no? Sa uban nga mga biblical church daghang pangitabo no, mga kasinatian, mga pagtraidor aron mahagsa ang simbahan no, naay nangamatay, nagtransfer sa mga resident, nagtransfer og fellowship, nag-discourage no, apan padayon nga namuhat, nagapabilin no? Waagi man tagkaluya kita ang mga nangabilin, waagi tagkadismaya no, isang gamay na lang ta panagpadayon ug nagkalig-on no tungod sa atong mga kasinatian nga ang Dios nagauban kanato sa siya matinud-anon siya saad nga dili kita nabiyaan o talikdan no? Sa una giluto sa tanang paagi sa ato wala may mga ingana nga mga pagpaglutos no, kita-kita na lang ang nag-away-away no. So, sa kuan pa na sa salida pa na sa una unsa man wala na mo'y kaaway kayo-kayo na lang naglaban-laban ha. No? Apan pagdasig ka nato bisan ang kamatayon mga igsoon dili gayud makabuntog no. No? Bisan ang kamatayon unsa man atong mga kasakitan ang gitukod kita nga simbahan dili ang building kita nga mga nagtuo gisugdan og maayong buhat sa Ginoo iya gayud nga lig-unon o pagahumanon ang iyang mga maayong buhat dinhi kanato mga matag usa mga igsoon. Sumuna gipabarog ni Pablo ang kamatuoran diha sa pagsaysay kung unsa siya nga klase nga pagkatawo sa una no. Ug karon iya pod gisaysay unsa ang katingalahang kausaban mo na ikaduha natong punto nga unsa nga grabe nga katingalahang kausaban nga nahitabo siyang kinabuhi. Nga si Pablo sa una hate kaayo niya, ha? Kining mga tawhana, kining mga katawhan sa Dios. Gusto niya puuhon taman sa ginhawa, taman sa mulambigit niini, no? Kay nibarog siya sa iyang tinuuhan nga abi niya insakto. Ang dalan nga iyang gituuhan abi niya muhatod kaniya sa kaluwasan, kahimutan sa Dios apan di ay mo'y muhatod kaniya ngadto sa kaalautan no. Salamat sa grasya sa Dios nga napili siya dili tungod kay siya faithful nga religious leader no. Apan siya gipili sa wala pa nabuhat no. Before his birth, God called him to serve no. Ang naglutos kaniadto nagsangyaw na pod kang Kristo no. Nagsangyaw na usab kauban na sa church nga iyang gusto pagalaglagon no. Ang kanhi iyang gipaningkamutan nga laglagon kauban na siya laglagonon sab sa mga naningkamot nga laglagon apan ang malaglag sa ilang mga kaaway sa atong mga kaaway pwede atong kahimtang atong physical apan sa atong spiritual lisod kay lig-on nga nakapundar kita sa insaktong pundasyon nga mao si Kristo mga igsoon. So listen ka na to no na nagpakita sa matuod nga alagad diha sa pagpanulti nga puno sa kaalam no. Pagkabag-o sa kinabuhi ug pagkabag-o sa mga tinguha ug tungod ni ana no. Tungod ni ana sa verse 24 tungod sa ilang nakita kang Pablo ang kausaban nga gibuhat sa Ginoo ang katingalahang kausaban no. Dili lang sa yano nga kausaban kundi katingalahang kausaban no. Malisod nga mausab ug tungod ni ana sa verse 24 gidayeg nila ang Dios. Amen mga igsoon. Kanato usab di ba ang ngayang daygon ang Dios no? Kung adunay magsaysay diha sa tinuod nga testimony sa dakong kausaban.
mismo personal ang atong matag usa kung unsa ta nga klase nga pagkatao sa una, no? O gibag-o ta sa Ginoo, no? Sa dili matukib nga kausaban, no? Ang sa una kantsawan nato, bugal-bugalan, no? Karon kauban na. Sa una kami gibuhatan sa ingon sa among mga silingan. Upan katong silingan sa una, no? Nahimo na pud nga mga Kristiyanon karon, no? Ang ngayang daygon ang Dios tungod sa mga paglutos kay milambo na hinuon ang buluhaton, no? Kita naka-extend ta sa mga outreach o mga Bible studies nagkadaghan na hinuon halos dili na ministeryohan ng uban nga mga Bible study once a month na lang mabisitahan, no? Tungod kay nagkadaghan, no? Nilambo na hinuon ang buluhaton diha sa mga kalisdanan, mga pagsulay nga naagian sa atong simbahan. Muro bag kahoy nga gipulongan ni gampong na hinuon, no? Mibunga na hinuog daghan, no? Nganong imo man ang giputol ng kamunggay nga unsa may atong panag-adlaw-adlaw nga may ana adlaw-adlaw na nga supply sa kamunggay di ay pag dahon sa kamunggay ni daghan na hinuon kayong dahon, no? Ni gampong na hinuon, no? Mas daghan pa hinuon ang magkabenepisyo. So muna mga igsoon nadawat ni Pablo ang naghatag kaniyang kausaban ug gisulti niya ang sekreto kung unsaon, no? Kung naunsang pagkahitabua kana si Kristo tungod sa gibuhat ni Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi tungod sa sakripisyo ni Kristo nga naghatag kanato og kaayuhan, no? Naghatag kanato og kaluwasan, naghatag kanato og kausaban kana mahimo lang na pinaagi sa pagtuo. So muna mga igsoon atong challenge nini kagabihon padayon ta sa pagpabilin nga matinud-anong pagpangalagad sa Ginoo nga soberano, no? Padayon palagi-uno nato atong panagsuon diha sa atong pag-fellowship, pailob lahutay o ang promise sa Ginoo, ang pulong sa Dios nga maghatag kanatong kalig-on, no? Sa unang Korinto 15:58, busa mga igsoon, minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga inyong pag-alagad dili gayon makawang. So unsa man kinsa man ang mga mangdaot o bisan question sa atong pagkinabuhi kay dili man ta perpekto, no? Hinumduman nato nga gitukod kita sa gamhanan ug lig-on nga magtutukod nga mao si Kristo, no? Muna mga igsoon, no? Sa una ginaluto sila pero kapadayon gyapon, no? Kita karon walay galutos, no? Wala gibawal ang Bible, libre kay ta aron sa alang sa atong espiritual nga kalambuan. Apan no mga igsoon dali ta mabikil, makluod, no? O ang uban mawala na gyud, wala na gyud sa fellowship, no? Muna atong kanon mga igsoon, nga basin wala pa gyud sila diha tinud-anay sa Ginoo. Kaya ang tinuod nga diha na sa Ginoo, no? Nasugdan og maayong buhat sa Dios, iya gayud kanang padayonon hangtod mahuman, hangtod ma-perfect, hangtod mahingpit, hangtod makumpleto sa pagbalik ni Kristo Jesus. So atong panapos pabarog ang kamatuoran, no? Sa walay ulaw-ulaw, isaysay ang atong daan nga pagkatao ug sa katingalahang kausaban nga gibuhat sa Dios ug siyempre walay laing resulta mabantog ang Dios ug mudaghan ang magdaig sa Dios tungod sa iyang pagpamuhat kanatong tanan. Dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi. Magampo ta mga igsoon. Labing gamahanan nga Dios, among amahan nga mapinanggaon. Salamat sa imong buhing pulong nga naghatag ka namo og kadasig karon sa pagpadayon kay gitukod mo kami sa lig-on nga pundasyon nga ikaw mismo ang naghimo nga kami Lord mahimong imong pamilya Ginoo. O Lord, kanimo kami mosalig alang sa among paglahutay, alang sa among pagpalagad pagtindaanon Ginoo kay ikaw ang
nagahanay, nagaandam sa tanan ug kini alang sa among kahayuhan Ginoo. Lord, dalaygon ka o Dios sa tanan, ikaw lamang ang ayang daygon, pasalamatan, pasidunggan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen.